Hello mga kumags Indians TV, welcome back. Karon ato pagka-reaksyon na po daw through ang usa ka video ni Bunot bali. O taw-taw na po ni pero atong tanawon kay mura naman kani nga video usa ka practice bali niya ay siya ni sabak dito sa tawag ng tanghalan siguro o katubang sa wish bus bali. O walang ko di lang ko sure ha pero kini usa gini ka video kay naay murag magkuan sa iya na ay nagmentor siya o nagtanaw bali sa iya o maghunghung bali sa iya nga mo na iyang buhaton bali sa iyang pagkanta karon. Anong tanawon kung kuan unsa gid ang iyang pagpractice bali o sa pagkanta ni kay naraman ni sis balay. Ang iyang kantahon karon mo ang usa ka kanta ni Michael Bolton mo ang How am I supposed to live without you? Ato tanawon na kay bagay gini para sa iya. Yun ani nga tingog kay basta Michael Bolton pagaw na tingog nga naglabi kanindot. Diba? Sige. Di na ta magdugay. Pagsugod na ta. Okay, sugod na ta. Raguan nga po niya, pag-practice nga po niya. Practice ba? Practice siya sa iyang pagkanta. Ay, siya ni sabak sa kuan. Tawag ng tanghalan. Grabe nga tingog yung murag original. Michael Bolton yun lagi. Someone swept your heart away. From the look upon your face, I say it's true. Diba ito makita karon na iyang murag makita na to sa iyang mata ba na magkuan sa iya murag na nagtudlo bali sa iya kung unsaon niya pag perform bali o sa iyang buhaton unsay pamaagi sa iyang pagkanta pod nag mentor bali niya ani mo kuan di ko na basta-basta gud po na kung imo nang ikuan kinahanglan gud po nga practice kung nagtudo. So tell me about the plans you made there. Tell me one thing more before I go. Tell me how am I supposed to live without you? Grabe. Darling, I've been loving you so long. How am I supposed to live without you? How am I supposed to carry on? All that I believe for is gone. Comment ko nun ninyo kung unsay gini sa bali suwa pa ni kuan ni si Bunot ka bali sa una sa wa pag-inyo siya nag-apil-apil og mga inani sa tawag ng tanghalan unsa gi iyang practice bali ba kay murag sa akong tan-aw gud murag nindot magtingog daan siya murag sa iya rin pagkatao tingog nindot na kay tingog kay ato makita ba kay sa iyang pagkanta niya nga mukalit gali pinahunong gali mukalit ang hunong ba sa mga words gali nga angay nga muhunong rag kalit o napoy kuan kanang pagkanta pod nga prulong iyang masakto ba asa ni siya nagsigig ka ng practice sige ba ni siya practice sa kuan o practice ba ni siya kay ingon nga mangisda man ka ni siya basin sige siya kanta-kanta nga mangisda siya dito si Baruto o dito si Pambot bakaon sa nang iyang kuan adto na siya ngadto sa iyang bangka bali magkanta-kanta na siya siguro kay grabe ka nindot na magkayo tingog yun praktisado na yun siya kahibaw na siya ba kahibaw na siya sa unsay kuan sa kanang mga teknik bali sa pagkanta gali Padayon sa ta.
Ako po yung style ba? We've been so much more than friends. And I don't wanna know the price I'm gonna pay for dreaming. Oh, even now it's more than I can say. Tell me, how am I supposed to live without you? Wapo kay iyang kanang sa iyang kon ba sa iyang raspi gali sa iyang tingog gali ang nindot ay paminawon. To live without you. How am I supposed to carry on? Ang tingog gid sa mo kon gid. All that I believe for is gone. Wapo kaya. Balikin ni practice ra gini. Practice ra gini nga video. Practice ni bali niya. Now I don't wanna know the price I'm gonna pay for dreaming. Oh, happy. Now the time it must come true. Tell me, how am I supposed to live without you? Magkaana ko ba sa iyang pagkanta karon kinahanglan gyud nana iyang quality sa iyang tingog, nana ang kanang bali sa iyang pag pronounce o sa iyang diction bali sa iyang pagkanta bali o sa mga wordings bali o sa lyrics bali naana pero ang ikuan gid siya ang ikuan gid kang bunot gid practice gid minti kay labi na karon kay mukuha na mukha na siya sa second round bali sa EGT bali o kinahanglan gyud practice yun so ang iyang tingog kinahanglan tumanon gyud niya ang kuan dili lang abusahan og sigig kuan ang iyang tingog kay basin moabot na panahon nga mukanta na siya sa second round dito sa EGT bali makadiferensya hinuon di na niya makuha kung unsa iyang kuan kinahanglan gyud paghandaan gyud na kayo niya. Now that I've been loving you so long, Oh, nindot na kayong tingog. how am I supposed to live without you? Wag giingog nga sabu-sabu dihang nga kuan eh. Carry on. Basta Michael Bolton nga tingog. Ana gyud. All that I believe in is gone, gone without you. Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? And how am I supposed to carry on? And all that I've been living for is gone. Okay. Wapo kayo. Kinahanglan pagig improve pagig kuan kanang nindot gyud kay ba. Practice ra ni ha. Okay. Ato na pong nadungog ang usa na pud ka kanta nga murag sa akong tan-aw practice ra gyud gihapon ni kini nga video. Murag practice ra gihapon ni niya sa iyang pagkanta nga gi-train bali ni siya sa usa ka moy nagdala bali niya o moy nag kuan bali niya nga adto pa kantahon sa kuan ana murag practice ni nga video ni. Makaingon ko ba kang bahin sa tingog ni Ronald Bali ang usa gyud ka kuan sa iya naana iyang tingog o kompleto na bali na package na bali ang iyang tingog ang iyang pag-pronounce po sa iyang pag-pronounce sa mga lyrics o diction bali niya nindot na kayo. So ang style sa kuan ang style sa iyang pagkanta nindot kayo kaingon lay ko nga unsa may gikuan na ninyo nga murag magidugay na kayo siya nga mga tahay na gali murag dugay na kayo o sinsa yung anak kanta na siguro ni paghilak sa
pag-anak. Diba? Bitaw magkakuan ko ba kay grabe nagkinindot kayo sunod kinahanglan lang gyud lagi ang para sa iya na saktong nga practice sunod ang iyang atimanon ni ang iyang tingog nga dili maabuso bali o dili dili mo magamit perminti ba nga kuan ba kay labi na karon nga mo abot na ang second round bali nga mo kanta siya sa EGT kinahanglan gid nga kuan kinahanglan nga iyang i-prepare bali po iyang tingog bali o ang iyong pag-practice kinahanglan na agad sa sakto nga kuan di lang nato i-pressure pero kuan ba usa maguna nga kuan gud kay basin kay sa pagka daog gud niya ato o pagkuha niya nakuha siya sa katong audition pa lang sa primero sa EGT grabe kadaghan na mo kuan sa iya nga mo mikuha bali sa iya o kuan nga mag-perform bali sa mga bar bali sa unsa na ang ikuan niya daghay mo kuha pero unta na i-minimize sabi bali ang iyang pag gastoan ng o sa pag kuan na ng tingog kay magamit mo guna kayo kay lisod po kay nga kuan kay na iyang tingog sa panahon nga mukanta na siya ngadto sa EGT bali di ba atong tanawon kay nindot gyud kayo mo na atong gihuwatan puhon na mukanta na po siya sa ikasunod nga round sa EGT. Okay? Sige, i-commentin nyo ko sa inyo ang comment section ko sa inyo kasulti ani nga video sa iyang pag-practice man Bro, sa ako nang tanaw sa ako ra ha. Bro, nag-practice na siya ani. Okay? Sige, commentin nyo. Sa mabag-o diha nga nakita sa atong video karon o wa pa ka naka-subscribe unya giganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang po sa akong Facebook na nakabutang sa atong description. Kung gusto mo nga mo tan-aw dito sa Facebook kaya ang uban nga video diri nato sa YouTube ato pong i-upload dito sa Facebook bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.